Magpalaon patas ng sikayan. Sige. Bugsay kayo, bugsay. Wala kita magkabos siguro kitaan. Wala. Uy, multo! Tuloy, multo! Multo! Multo tinuod! Nagkikaw siya mamo sa tubig sa dagat. Mamalik to sa baybayon! Balik mo! Ayaw ka mo kahadlok. Ako kini. Ang magtutudlo! Ginoo, kung tinuod nga ikaw ka na, palakawa ako ibabaw sa tubig. Dali, Pedro. Sige, Pedro. Makalakaw ka na sa ibabaw sa tubig. Huwag ko maunod sa dagat. Mula ka ko paingunin mo, Ginoo! Nagkalakaw ko sa tubig! Sige, Pedro. Lakaw pa. May kalito guro sa hangin! Bidag ko ang baod! Malunod ko! Luwas ako, Ginoo! Salamat, Ginoo! Salamat! Kaya mong nagulitan ang akong kamot! Pastilan ka nimo, Pedro. Nganong nagduha-duha ka pa man. Pagkagamay sa imo pagtuo. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Ang RMN Production Center mudalit kaninyo ning sugilanon nga gipahaom sa panahon karon. Sugilanon nga naguluhan, nagdugong kasing-kasing. Linen? Kung sa pinatay ka gumo sa ubos? Unay na lumos. Lakaw, susiya. Pagita sabi mo manghod, ha? Opa! Ganong imo magipalakaw si Bibi? Ngam pa man to makakaon? Kanang hirmat itong balik ayon. Mag-answer sila sa ilang assignment sa ilang may. Gano? Bibi! Nalumos! Masa! Dili! Dili! Bibi! Pagsuhay. Mercy. Dawato na lang nato nga wala si Bibi. Ayaw kalimot nga may laad ka pang anak. Naapa si Linlin. Pero ma, sakit kayo. Sakit kayo nga. Mercy, husto na.
pa kayo si Bibi nga sabok-sabok sa akong pagbanlaba. Si Dolpo yun ang mabasol, ini ba? Nga nung iyang gitugtan si Bibi nga mula kao. Merci. Gusto na. Itugyan lang nato sa Ginoo ang tanan. O sa ito yan! Atong anak ang namatay tungkol sa imong pagpabaya! Oo. Merci. Gusto na. Ayaw nagmasula imong bana. Mercy, at tanang paghitabo din yung kalibutan. Pulos adun may rason. Dili ko madawat gumawa ang atong anak. Dili ko madawat, Dolfo. Merci. Merci. Lubong na galing mo. Kumusta naman mo sa inyo? Wa pagyapoy maayong buot si mama kang papa. Marag si papa man ang iyang kibasol sa kamatayon sa kong manghod. Aw? Nung nana magina. Sakit magid kung bawag tangan tagmahal sa kinabuhi. Pagkamatay bitaw ni mama, murag nihugno na ko ang langit. Ingon ini day kasakit kung mamatyan tano. Uy, kabutangan. Mawagid. Ay, Lilin! Mo na ipangambog mo na ako. Ngimong uyab nga taga-syudad. Emil, hubog ka. Bay, kalma lang bay. Sigal ma! Bugiro ka. Kinsa masay ganang musugot mo nga palahubog man ka. Mauna, pauli na sa inyo, Emil. Ilas ni mong muhinga na ko pala hubog na. Bay, makita man gud bay. Kung manguyab kag babae, ayaw ka nang hubog ka. Aron sugton ka. Bugiro na mo. Ay! Emil! Ayaw ko sa si Joe! Nagtuo kang di ko musukol nimo. Ay! Ayaw! Isuli ka. Ayaw! Gusto na! Emil! Ini? Oh, Nanis inyo, no? Ha? ayaw! Ayaw! Lilan! Oh. Dili! Dili! Lilan! Lilan! Oh, tama mo! Tabang! Lilan! Mercy. Mercy, gusto na. Naman ipagkahita mo, Kasunod ba sa mga pahita mo? Lilinanak! Ganong mistunod man kasi mong manghod! Mercy, itugyan lang na to sa Diyos ang tanan. O sa Diyos! Mao ba niya ang gusto maitabo sa Diyos? Anong pasakitan ta, ha, Adolfo? Gamanan mo kasi, Nakita yun nga nagpangutan patas kamatayon sa usana to kanak ko niya karon. Yan na sa gikuha na to si Linlin. Unsa siyang matanga sa pagka-Diyos. Pagsuway lagi ng tanan, Mercy. Buutan na nga itong mga anak. Tuwa na sila sa langit karon. Ano nga ako mga anak ang namatay? Nganong dili naman lang ikaw, Dolfo? Mercy. Mercy, gusto na. Misag mag-unsa ka pa. Duwa nang duwa ni mo ka anak. Sige! Ikaw nga naa sa langit. Gusto man yung kakampadugo
Mercy, gusto na. Gusto na, Mercy. Gusto na. Oh, Mercy. Unsay buti pasabot ining mga bag. Mo palayo na ko nimo. Dili na nako maantos ang makig-uban nimo, Dolfo. Pulos ka sakit na lang ang ako naani sa akong pagpakig-uban nimo. Piyaan ko nimo. Ayaw kalimot nga imo kong bana. May gipanumpaan ta sa altar sa kaminyoon nga mag-inunungay tang duha. Dili na nako maantos ang tanan. Matagay kayo niya makita na ka. Mahinumdum ko sa duha nato ka mga anak. Makamatay ang kamigaw nga akong gibati para nila. Uwa ka ba mahibaw, ana, ha? Matagtanaw ko sa tanang suok ining baya sila ang ako makita. Ilang mga katawa ang akong mabati. Pero karon, wala na sila. Wala na sila. Huwag dili na ko makapaabot nga doon na palang trahedya nga mo abot sa itong kinabuhi. Ayaw kasuko sa Ginoo, Mercy. Pagsuway lang kinitanan. Pagsuway? Pagsuway? Sa kutop ang pagsuway nga ihatag sa Ginoo ka na to, Dolfo? Mercy. Napaabot pa siya nga muhila ko og dugo? Una siya muhunong sa iyang pagsakit na ko. Ikaw ra ba dahil gisakitan? Hangtod ko gisakitan sa Mercy. Pero siya lang ang makahupay sa kasakit akong gibati karon. Kay gisurrender ko na kaniya ang tanang kong kasakit. Bungol siya nga Diyos. O bahala ka na sa imong kinabuhi din eh. Mercy! Mercy, ikog biyay! Mercy! Ay, kataas ba sa imong hilanat? Ma, pasagdi lang ko, ma. Nakainom na kong tambal. Ayun, rakos Ginoo ni akong sakit, ma. Dolfo, basin baya ko na sobrahan ka na sa pagtugyan sa Diyos sa tanan. Ang Diyos ang tagyas ng kinabuhi, ma. Siya lang mahibaw kung sa akong taniya. Sinang Mercy man ang nasa tindahan? May tindahan na di siya? Nang Mercy, kumusta? Ay, Joe,
ikaw na? Nang, kumusta naman ka? Nanarbaho aron malingaw. Nang, nasakit ba ya si Noy Dolfo? Aw. Siya naisunod ko haon siyang Ginoo. Hangtod ba karon nang? Gibasol pa nimo ang Ginoo sa nahitabo sa imong kinabuhi. Kisa pa man di akong basulon, Jo. Nang, nahibaw ba ka sa sugilanon ni Job sa Biblia? Ah. Nahibaw ko nga kauban ka sa pag-ampo ni Noy Dolfo sa unang panahon nang. Pero, mibuhi ka lang sa imong pag-ampo. Samtang si Noy Dolfo, wa. Sama kang Job. Wa siya mubuhi sa iyang pagsalig o pagtuo sa Diyos. O giuli sa Diyos ang tanan kang Job. Nahibaw ko nga mahal gihapon nimo ang imong pananang. Balik ka siya. Kamong duha ang magtambayayong sa pag-atubang sa kalisdanan. Karon pa ko makaamgo. Dagong sayo pa nga akong pagbasol sa Diyos sa tanan. Pero, papasaylo pa ka ako niya. Diyo. Maulang ka na ang gipaabot sa Ginoo nang. Nga mobalik ka niya. Ug mangayo kag pasaylo. Ug magbasol sa tanan mong mga saha. Ma, ikaw na? Oh. Mercy, ikaw na? Pasaylo ako. Pasaylo ako. Mercy, wa ka pa mga ipasaylo. Daan ko na ikaw gipasaylo. Karon pa ko makaamgo kung unsa ka kabuutan, Dolfo. Tabangi ko nga mapasaylo ko sa Ginoo sa tanan ako sa... Ikaw mismo makiksulti niya, Mercy. Ikaw mismo ang mga ipasaylo sa Diyos. Hoy, Lolita! Buyet! Uy, ayaw mo pagduwa diya sa gawas! Maligsan mo! Layor to Sir Sada, Mercy. Dili na mo sang atong mga anak. Ay, naniguro lang. Itog yan na to sa Diyos ang tanan. Ug magpasalamat kita sa Ginoong Hesukristo nga nagpakamatay sa krus aron pagtubo sa atong mga sala. Salamat sa imong pagpahinumdum kanunay.
Wow! Ako na sa inyong tindahan ng Mercy. Mao na kini ang blessing sa Ginoo kanamo, Joe. Gibalik niya kanako ang tanan nga nawa nako. Misteryoso ang mga pamaagi sa Ginoo nang. Ang importante, nga dili gyud ta mobuhi sa atong pagtuo kaniya. Bisan taliwa sa tanang kasakit. Bisan pag magdugo na ang atong kasing-kasing, ang Ginoo ang muhupay ni ini. Dili ba, Dolfo? Ug dinhi manghigala natapos kini atong sugilanon nga gituyo nato sa pagpahaom dining panahona. Kining sugilanon nga naguluhan. Nagdugong kasing-kasing. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Niya ang mga artista nga may naghatag og kinabuhi ni natong sugilanon. Sa papel ni Mercy, Teresa Tirol, Dulfo, Joel Bense, Linlin, Marites Albores, Joe, Jeffrey Gabudada, Sipa, Generica Vidal, og sa papel ni Emil, Aldwin Nacorda. Sa ngalan sa RMN Production Center, kini si kasamang Randy Padayaw Suson, magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagpaminaw. Tatak RMN.